7 days straight niya akong diskarte, wala day off, pwede liko arte. Iga pay off na ko kay mubatse, palakangan ako inyong bagahe. 7 days straight niya akong diskarte, wala day off, pwede liko arte. Iga pay off na ko kay mubatse, palakangan ako inyong bagahe. Usahay pang kasaban namin sa trabahoan, pero kami diri tinabangay sa akong kauban. Nga tabunan na mo sala para dili ni masakpan sa mga sikat na mga dinaang itong picture. Labi ninyo sa iyon dire pressure man di ekin pisti dagan na hangol sa pantinahan sa atong nga nagmitungod sa imong kabret na bugo na pangundag taw maon ang gilibak na ka sa mga organic paglakaw. Naungo na ka sa kwarta halos wala na kailas mga kauban nga gahago gitagaan pipila. May rakas mga ubos pero sa taas mo ito'y wali adlaw nga di ka masapo mo siya gito. Huy na ako'y pangalan Choy, ayaw katakot aghoy basin niya og patilaw di ka diha og kahoy. Pangitaan ako paagi kung unsaon pag-ikisan ni kapobrikit pool na kay ni mga bate. 7 days straight niya akong diskarte, wala day off, pwede liko arte. Iga pay off na ko kay mubatse, palakangan ako inyong bagahe. 7 days straight niya akong diskarte, wala day off, pwede liko arte. Iga pay off na ko kay mubatse, palakangan ako inyong bagahe.